So mayong adlaw mga kabisa ko. Lahi na pod nga adlaw karon. O, lahi na pod na video mga atong buhaton. So medyo muraguol ko gamay kay ako ang idol na si Jamer. Sa pag-pronounce na Jamer o Jammer. Basta Jamer Garcia, tong vocalist sa Slapshot. Nga po namatay. Idol, isa sa pinaka-idol na ko na tao o vokalista. Continue na to. So, nako napalit bago gani ha. Napalit na ko ni siya sa DIY 3110 tripod. 3110 tripod. So, video na siya. Ang mubo lang ni nga video. Gusto na ako i-kuan ba kung gwapo ba. Ipakita sa inyo kung gwapo ba katong mga para sa kuha nga nagsugod pa lang o kuan vlog kunuhay. Mas daig na may idea gusto mo. Kapalit na siya sa sa DIY. So, i-open na to kung gwapo ba. So, i-upload. So, pangit, i-upload yapon. So, sige, try ito. Tira pa. Palo pa. So, naku yung nakuan. Pangit man, nakapalit ko pangit man. So, ini. Stick. Pag-1 ako man siya lang. Okay, ako gamit dyan. Kung gamay na kulit lapad. Ini, kaya ako siya. Kaya gwapo rin siya kung ang sample ng outing. Gamitin mo siya. Gano'n siya? Ano siya? Aluminum. So, aluminum. So, ito na to siya, sitat na to. Imuta. Ano siya, pinakataas na butang. Bukuli siya, cellphone. Pero ako ba, na madjust siya. Adjust mo siya, Wala dito. Dapat. Ito ba? Ano, siguro. Ano? Ito siya. Kita ba? Tignan ko lang. Mahugot po siya. Nasa kanan na niya, mabot. Adjust na siya, adjust. Pag kini siya, tuloy siya. Wow. Wala, tumok siya. Adjust mo. Kung ito na may para video. Good. Pati kini po siya, Pati kini. Kini mo to, sa pagkanik. Wala na siya ang forma. Wala na siya kasimple. Daw, mag-vlog ka. Tama. Pero, gaan siya. Kini lang ako ang i-gamito na camera. Ay, mamanya akong i-gamit ka nun. So, pang cellphone lang yun siya. Pang cellphone lang siya na tripod. Ay, ang problema naman yung holder. Phone holder. Balik ko. Pansin niyo, balik ko siya. Claro. Basta balik ko siya. Wala naman sila stock gold. Morning medyo pinilian na niya ako napalit. Pero gusto na ako siya. Muna akong ipalit. Wait siya. Kaya ganahan ako siya. Gaan. Ano siya? Claro ba? So, next. Ang iyahang tiil. Binisaya ang tabi. Saya ang tabi. Sa kulman na ito ang tawagan. Binisaya ang tabi siya. Tiil. So, balik tulo siya kaanda na. 1, 2, 3. Gusto ka na kalay isa. Shoot kayo kalay isa. Outing ka. Gwapo ba? Gwapo. Ang medyo lang nakuha na nakundari lang. Ay, iwi. Okay man. Madala ba? So, yung mga plano ko na mga hindi ko mga outing. Hindi mo makapalit kami sa DIY. Amot lang ko kung asa sa ako na sa DIY na ako siya napalit. Yung alis sa taas. Uy, siya pala. Muna siya. Kita to. Okay, muna siya. Muna ni kasimple. Dali lang kayo. Taas siya. Di ba? O kung mga nagplano na pala sa kuha na mga small YouTuber, pwede mo palitan ni. Nindot ba? Na-recommend ako. Nindot. Pero, dapat kung magpalit ka, mani mo hang tanawon. Kay iwi siya. Kalat ako ang mga room. Iwi siya, Iwi siya gamay. Pero, nindot na siya. Okay na, madala na. Hindi siya. Tapos, try na to daw.
camera, video. Okay. So, ay mo na siya. Pero okay man, nindot man. Hi. Muna akong gamit karon. Kini makita ninyo raw. Na akong gamit. Pero kini gamay na gorilla pad. Napalit lang ko ani kay basin mag-outing ni. Na ako magamit. Pero gapo gyapon siya. Na gamiton nimo na adjustable man siya. So wala problema, gaan siya. Hindi gyapon siya madala-dala na gamiton nimo kung man yung gamiton mo vlog. Kaya na to cut sa to ko dali. Okay. O example kini, mo nimo gamiton og mag-vlog ka. O mag-video kay likag video, hilikag outing. Gwapo gyapon siya, gaan lang siya, dili siya ngalay. Hindi siya ngalay. Gaan lang mo siya kay aluminum laman siya. So, nindot gyapon. Wala ni. So, wala siguro ni. So, katong mga nagplano na mag-vlog or katong mga hilig mga outing, hilig mga video, mga picture. Kita pa. Mahilig mga picture kini. Pwede mo makapalit ani sa halagang ila to siya 390. Napalit ako na sa DIY Mr. DIY. Mana siya? Kuan na to siya. So mao to akong video karon mga kabisakol. Video nga pina-uptik. Ay basin na og na mga nangita og tripod. Mga sitawagan ni mobile tripod ba. Basta pang cellphone. So maka-idea mo na ngani yung paliton. Nagaan lang siya. So unta nahatagan ta mga idea na kung katong mga nagsugod pa lang og vlog pareha sa kuha. Mga small YouTuber. So, pwede na ako ma-recommend sa inyo. Indot, gaan, kunya, dili pod mahal. Sakto lang. So, mag-amping tang tanan. Pina-action nyo ba? Mag-amping tang tanan. Yeah. Maka-celebrate tag Pasko. Ng malipayon. Wa tay sakit. O, makabotag bagong tuig. So, wala man yun na ito ang pangandoy karon. Kumbaga, mara yun na ito ang gina-wish sa atong sarili na unta. Mubalik na ta sa normal para makabuhat na tao. Walay kahadlok sa atong mga trabaho. Makatrabaho na ta nga. Dili na ito kailangan na kumbaga maglikay or unsa ba para maragwa na tay kahadlok mugawas sa atong panimalay ug wa na pati hadlok wa na tay kahadlok mo balik sa atong panimalay nga wala na tanan kumbaga mabalik na sa normal atong pagtrabaho kay lisod na kay karon panahon karon pati lisudan na jud. So ako pod ang hinaot mo ko nga unta by the end of this year balik ta sa normal kay malay mo gusto ko nga mag-vlog adventure vlog gusto na ko na siya. So unta kung bago mo man nga tuig mabalik na ta sa normal para kitang tanan wala na ikanlok sa tuwang sarili nga magkasakita. So kana lang, bye bye. So basta amping ang tanan para maka-celebrate po tag Pasko New Year. So I love you all. Unta natagan ta mo idea kung mga small YouTuber na parehan ako hindi pa sikat at least man lang makahatag ko sa inyong idea. So amping tanan balik-balik. I love you all.